Malampusong gipaygayon sa sangguniang panglungsod sa Dakbayan sa Bayawan ang usa ka programa nga nagpunting sa pagpalig-on sa kahibalo sa husto nga nutrisyon ug pagdasig sa himsog nga panginabuhi sulod sa opisina. Ang maong kalihukan usa ka inisyatibo ni Honorable Stanley Bryan Fortaleza uban sa suporta ni Vice Mayor Rusmar Ayon D. Tihing ug sa mga miyembro sa 10th City Council. Pinaagi sa pagtinabangay sa opisina sa Vice Mayor, opisina sa sangguniang panglungsod ug opisina sa SP Secretariat. Pinaagi ni ini nga selebrasyon gipasiugda ang kamahinungdanon sa husto nga nutrisyon isip kabahin sa pagmentenar sa maayong panglawas ug sa pagpalambo sa kalidad sa serbisyo publiko. Nagpakita usab kini sa panaghiusag kooperasyon sa tanang opisina sa pagpalambo sa usa ka himsog ug produktibong palibot sa trabaho. Pinaagi sa maong inisyatibo, ipamatud-an sa sangguniang panglungsod nga ang usa ka himsog nga lawas ug husto nga nutrisyon mao'y lig-on nga pundasyon sa epesyente, responsable ug kalidad nga pag-alagad sa katawhan. Gikan sa City Vice Mayor's Office, kini si Gia Viaje, LGU News Correspondent, Ibayo Bayawan, Kita ang Bayawan.